Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. So, sa itong pagparaguban, hinaot kong nakaskapis kay panglawas. Dako kong pasalamat kay ikaw nagpadayon sa pakigduyog sa itong pagtuon sa libro sa sulat ni San Pablo ngadto na sa taga-Roma. O ang atong hisgutanan karon mao ang kita gimatarong pinagi sa atong pagtuon ngadto kang Kristo. Atong basahon ang Roma 3:27 ngadto na 28 matud pa. Karon unsa may angay tang ipanghambog wala nganuman tungod ba kayan kung tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod dili kundili tungod sa iyang pagtuo kay maoy atong gituhuan ngang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Makadto ang gikan sa Biblia ug atong hisgutan ang buot ipasabot ni ini. Ang pagmatarong sa kalibutan ug sa atong pakig-uli sa Dios na kumplito na sa cross. Apan ang tao mahimong matarong lamang pinagi sa iyang pagtuo. Mapasan nato sa siyam kahigayon ang pulong nga pagtuo sa bersikulo 21 hangtod sa 31 diin ang mga apostolis ni testigo nga ikaw mahimong matarong lamang pinagi sa imong buhing pagtuo. Kini nga prinsipyo nagkahulugan sa kumplito nga kabag-uhan sa pagtuo sa tanang relihiyon o filosofiya kay ang Dios mipasaylo sa sala sa tanang katawhan nga walay pagsilot. Sa ingon, ang prinsipyo sa kalibutan sa kakugi, pagganti, mayong buhat o pag-obserba sa balaod na dugmok tungod kay ang Dios milukat kanato nga libre. Miaga kanato sa panahon sa iyang grasya o may palingkawas nato sa tunglo sa balaod. Bisan nagpuasa ka ug mo tabang sa mga kabus ug adunay balaanong pagbati kundili mapasalamaton ug masaligon ang imong pagdawat sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo magpabilin ka nga makasasala. Wala kay buhaton ining balaan nga pagkamatarong kay kini maangkon nga gasa gikan sa Dios. Siya hingpit nga mimatarong kanimo dili tungod kay matarong ka apan tungod sa dugo ni Kristo nga naghugas sa imong kinasuluran pagkatalagsahon nga grasya. Ang pagdawat nimo nining grasya imong pagpasalamat ug ang imong pakighiusa sa mahinatagon o gapasabot sa pagtuo. Ang gilansang gasa sa Dios ngadto sa mga dautan. Og ang magbubuhat muanha kanimo ug mulimpyo nimo ihatag niya iyang kaugalingon kanimo ang gimatarong nga makasasala. Busa dili kun busa gunit kang Kristo nga maampuon o matinod-anon kay iyakang hatagan sa katarong o itugyan imong kaugalingon kaniya isip pagtamod sa iyang gugma. Ang pagtuo magmatarong sa makasasala. Kini sa hunahuna og abilidad sa tao og makatapos sa tanang kaugalingong katarong, kaugalingong katubsanan og panghambog. Tungod kang Kristo kita kay balo nga kita mga hangal-hangal, malaway og salawayon og alaot. Walay kaluwasan gawas sa kamot sa maluluyong Dios. Wala ka malig-on tungod sa imong mga kabilin o pinagi sa imong taphaw nga edukasyon o limitado nga pagka nasudnon tungod kay dili ka maluwas sa imong kabilin, diploma o talento apan pinagi sa imong pagtuo ni Kristo.
busa itugyan imong kaugalingon sa anak sa Dios ug apil sa bagong kasulatan tungod kay ikaw kung tungod kay imong kinabuhi kung wala siya magpabiling patay ikaw sa sala apan kaniya mahimo kang bugos nga balaan o ang imong katarong magpadayon hangtod sa kahangturan. Walay laing pagi sa pagpahimuot sa Dios gawa sa pagdawat sa dugo ni Kristo o pagpadayon niini. Gibutang sa Dios iyang pagamatharong kanimo busa tuo kaniya kay ang pagtuo makahimo nimo nga kaabag ni Kristo sa tanang katungod ug gahom. Akong basahon ang Roma 3:29-31 matud pa, o Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudyo? Dili ba Dios manusab siya sa mga dili Hudyo? Matuod nga siya Dios usab kanila. Tungod kay usara ang Dios, simon yang matarong ang mga Hudyo pinasikad sa ilang pagtuo ug ang mga dili Hudyo himuon yang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinoon nato ang balaod. Bakadto maigsoon ang pulong. Si Pablo nagsulat niining tin-aw nga sulat ngadto sa simbahan sa Roma. Sa diyang gihulagway niya ang pagkamatarong nga tataw kayo. Nakadungog siya og pagsupak sa espiritu. Ang mga Grigo mingon kung ang kamatayon ni Kristo may pakita sa iyang katarong sa pagpasaylo sa mga gisalikway nga sala nga nabuhat sa Hudyo nan ang cross alang kanila lamang o kita walay labot. Si Pablo mitubag, apan ang Dios may pasaylo sa tanang sala sa katawhan, walay Dios alang sa mga Hudyo ug lahi pod ang Dios sa mga dili Hudyo. Kaya ang Dios usal lamang ang Dios pinagi sa kamatayon ni Jesus dito sa cross may matarong sa parihong natuli ug wala natuli pinagi sa ilang pagtuo. Pipila sa mga Hudyo misinggit imposible kana busa ni ana ang ubang nasod gimatarong bisan walay tuli o magsunod sa sugo. Kini usa ka biay batok sa Dios. Pablo imong gituis ang pagpadayag sa Dios. Mitubag si Pablo sa mga panatiko, layo ra kaayo nga akong utruhon ang pagpadayag sa sugo. Kami nagkonpirma sa sugo pinagi sa maayong balita sa cross ug among giklaro nga ang sugo mao ang pasiunas sa mga sakripisyo sa Dios. Ang cross nagbaliwala sa tanang gikinahanglan sa sugo nganhi kanato. Nakasabot kita gikan sa mga pakigbangi ni Pablo kauban ang mga hugot nga nagsalig sa balaod o mga dili hugot nga nagtuman sa balaod apan dili tanang magtotoo makaila sa katarong sa Dios ug sa iyang pagkalabaw tungod kay mahadlok sila sa maayong balita nga ang katawhan mahimong matarong pinagi sa ilang pagtuo. Pipila lamang ang nakadawat sa kagawasan sa Kristyanismo. Diin wala gitukod sa sugo sa balaod o sa kaliwatan sa tao o sa bisan unsang pakiglambigit apan gipatukod kun gitukod lamang pinagi sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo mipakita sa atong pagtugyan kang Hesus ug sa atong pagsalig kang Hesus kinsa nahigugma kanato sa gikan sa sinugdan ngadto sa walay katapusan. Magampo kita. Amahan, kami nagpasalamat kanimo tungod kay imong giluwas kami gikan sa among kaugalingong katarong ug gimatarong mo kami pinaagi sa gahom ni Ginoong Hesus. Kami nga makasasala nagtan-aw kung tan-aw namo ang among kaugalingon apan kung tan-awon nimo ang among kung imong tan-awon kanamo ang imong gilansang nga anak nakita namo among katarong nga imong gihatag kanamo. Luwasa kami sa among sayop nga mga pagsimba aron dili kami mangita sa buhat sa tao nga magmatarong kanamo. Apan kami mutagbaw sa mga buhat sa imong anak kanamo. Salamat sa bugos nga pagmatarong diin amo kining dawaton gikan kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Dunay pangutana igsoon nganong kita gimatarong pinagi sa pagtuo ug dili sa mayong buhat.
Usbon ko, nganong kita gimatarong pinaagi man sa pagtuo ug dili sa maayong buhat. Daghang salamat ug hangtod sa sunod nga. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.